Antay ka, manguhit ka na. Antay, manguhit ka. Huwag nga ka, way sugunod dire. Antay, manguhit ka dire. Antay, manguhit ka ng buang nga ka. Pay-pay na yung siga na magsiga na itong adyo pa yung mata na ito ano yung siga pa. Huwag ka hoy, may sugunod. Oh no! Mga hoy, ako na magkala pangahoy pa rin. Ha, haga. Hawa na gado? May sugunod. May sugunod. Huwag kita mga hoy. Yamoy ka hoy, direk. Haga. Masa man itong tawhana, itong buwang nga ito ha. Jimmy! Dali, lagod. Dali. Oh no! Dali, lagod. Go, apo ni. Ay! Pangoy, baka wey, kahoy na diri oh! Pangoy, dito kaw! Manawa, nagunan mo sigaw oh! Mga buang nga ka! Oh no! Malabod. Malabod! Iyay! Kapoy lagi ko. Kapoy ko! Ang nga ka, sige na makapoy-kapoy, di ka mga hoy diri! Hindi ra nang kuha na? Sige makag-unja-unja, hantod unja, di buhat ni mambuang nga ka. Oh no! Antay ka, manguhit ka na. Antay, manguhit ka. Buang nga ka, way sugunod dire. Antay, manguhit ka dire. Antay, manguhit ka ng buang nga ka. Ano manig na tog? Hindi. Nanay kahoy dito? Mo. Ganda nakakahoy? Mo lagi. Awa pa manay kahoy. Pagpuyo diya. Ayaw kog sa muka. Away mo. Saway kahoy. Ingnan ka ng pangahoy sa dito. Kay aron makakuan ka. Pagpuyo. Way kahoy. Apoy ana-ana. Kay way kahoy.